Manig man mo. Saman ma. Kani para ni si kuryente. Gamay raw ng kuryente karon para may sa minimum raman di ay. Kuryente. Tubig. Kani tubig ni. Tubig. Okay, lahi na ko lahi. Tubig 200. Kani dai sudan na mo ugma. Hi ma. Saman. Dapat kay ka ma. Dapat kay ka ako. Loko magud kayo. Ilom da Chloe mi. Kagamaw. Lagyo tinuod mong gudo ko. Wala na yung hugaw akong kamusta. Go. Wala yung hugaw. Tapos di kaya ni sa mani. Tekstur mo sa tuwa. Nagkwenta tanay sa atong mabero nun sa balay na. Sa mga kanapay sudan. Ay, sinamok ba? Ay, lagi ba? Samok. Ito magawin na walang dira. Uy. Naa. Uy. Ikaw, hindi mo magagwapa sa kuha. Pagkaan ka na ko kwarta. Wow! Anto na ka. Salamat ma. Okay. 1, 2, 3, 4. Lah, nung kamay na lang ni. What? Ang kwenta. Ay, nakakwarta na ko. Sana all. Tita ko, Chandra, kita ka rin. Magjalibin ako. Mas mama dia. Anong kulangan man ang kwarta? 2, 3, 4, 5. 600 na lang ni. 950 man ni. Agay! Luwe! Manig man mo. Manig. Saman ma. Duol diri bi kulangan ni akong kwarta imo ni kuha ba? Agay! Duol diri duol. Duol diri ba duol? Saan mo gitaguan? Insa na gitaguan nimo pagawas sa dayon. Ay sus. Pagwapa lagi dayon oy nanguha na mali 300 piso. Ikaw ka watun pika ha. Agay!